Ang Pasko mao ang panahon alang sa pagkonektar o paghinumdum sa pamilya o mga higala nga anaa sa duol o halayo kaman. Hinaot nga ang mga maayong panahon o mga bahandi sa karon mahimo nga bulawanong handumanan sa ugma. Bisan unsa ang makahuluganon, bisan unsang nagdala kanimo nga kalipayan, hinaot imo kini maangkon sa Pasko o sa umaabot nga tuig. Sa tanang grasya nga inyong nadawat, pasalamati ang Ginoo sa tanang higayon sa inyong kinabuhi. Minsay sa Kapaskuhan, hatod kaninyo ni Reveal Villanueva, J.Ann Villanueva o Jaira May Villanueva, ang tag-iya o tagdumala sa Jaira Construction and Construction Supply, nga nahimutang sa Barangay Napulan, Pagadian City.